Unang mama William. Undang ini lagi nak buat. Unang mama mo tayo. Unang mama papa. Kuya niya ba? Nabot na yung kuya. Kuya ba? Yung kuya. Tayo mo na pangaway. Kuya hindi na Pangaway kita buangan ka na. Ah, sige na kaway na kumangon lagi. Nabumuka buangan ka na. Sige pangaway. Ano sige magpangaway? Pag hilom dara para ra kasim kuya gada ko lang lawas gamay kintin. Hoy, yun dali mo anak. Wala man. Ay tuwan eh. Ayun. Ako mang dito ang nadamag, manggod siya nadamag sa akong ginimpiwan. Kaya nadamag ako sa sinya. Wala man, wala. Akong gikuan, gipapaan lang ako siya ganang abog. Nagkapita manggod siya. Ako lang ning iulit sa imo. Ayoy, Luy, ang bata. Patay. Walang. Dire, dagan niyo. Dire dagan na dire. Dari mo. Ayo kay mag-engage na.